ka daghan sa mga tawo nga nisugat ni Pambari 4 nga to mga par, inana ka pinangga ang atong umaabot nga bagong gobernador sa probinsya sa Sugbo mga par. Unya sa nahitabong rally nila nga to sa Pinamungahan, ipagnan sila og suga nga to mga par. Luoy kayo si pamilya nga to kay pagnan og suga. So mayong adlaw kanatong tanan, og ilapi na gyud sa mga supporters nako. Daghan kayong salamat ninyo mga par sa inyong pag-subscribe sa akong channel. Ug sa mga viewers nako, daghan kayong salamat ninyo mga par. Ug sa mga viewers nako nga wala pa naka-subscribe sa akong channel, palihog kong subscribe mga par para ma-update mo sa atong mga video nga i-upload. So karon mga par, kay grabe nagkainit na gyud ang eleksyon. So karon mga par, kay happy na gyud ang eleksyon. Pila na lang gyud kaadlaw, kay nagka-duol naman gyud ang pizza sa eleksyon mga par. Kayong karong Mayo 12, nagkainit sad ang mga supporters sa mga kandidato karon, ug nagkainit sad mismo ang mga kandidato karon mga par. And then nakaibaw mo mga par nga sa nahitabong rally nila nga to ni Pambari 4 nga to sa Pinamungahan, grabe ka init, grabe ka daghan sa mga tawo nga nisugat ni Pambari 4 nga to mga par, inana ka pinangga ang atong umaabot nga bagong gobernador sa probinsya sa Sugbo mga par. Unya sa nahitabong rally nila nga to sa Pinamungahan, gipagnan sila og suga nga to mga par. Luoy kayo si pamilya nga to kay pagnan og suga. Unya kato nga higayon mga par nga gipagnan sila og suga nga to sa Pinamungahan, si pamilya ato nga time nakadawat og threat sa iyang kinabuhi. So wala gyud nahadlok si Pam ato nga higayon na mga par, kay yahaman na nga kisudlan. So ipadayon gyud niya ang gipadayon gyud niya iyang pagpangampanya mga par, kay daghan gyud ang mga tao nga gusto nga mutan-aw ni pamilya sa personal. Bisan og nakadawat og siya og threat sa iyang kinabuhi, padayon gyapon siya nga wa siya ko kahadlok nga mo adto sa lugar, kay gi-request gyud na sa iyang mga supporters mga par sa mga nagadaiyang lugar diri sa probinsya sa Sugbo nga ganahan gyud nga bisitahon gyud sila ngadto ni Pamela Bari 4. Mo nang ang supporters ni Pamela Bari 4 mapar, basin kanang tungod siguro sa kadaghan sa mga tao nga nagsuporta ni Bari 4 sa nahitabo nga to sa Pinamungahan, kay grabe kadaghang mga tao nga to mga para nahitabo gipagnan og suga perti taong ngita nya nakadawat pa og threat si Pamela ato nga tay mga par sa iyang kinabuhi. So dili unta nang moabot sa inana nga panghitabo mga par no, kay ibaw ta ang eleksyon, no balabay ra na ang eleksyon. Karon mga par, ang mga supporter sa mga kandidato mo'y nag-away-away mayo, nag hinampakay na sila maayo og mga bati nga mga pulong, nga bati nga mga istorya tungod lang sa ilang paglaban nila sa ilang politiko. Usab mo na sa makapainit sa mga ulo sa mga supporter mga par kanang daoton ang ilang mga kandidato nga gisuportahan. So karong Mayo 12 mga par, atong pilion ang kandidato nga atong botaran, nga atong saligan, nga dili lang mutabang sa panahon nga sa eleksyon, kundi mutabang gihapon bisan walay eleksyon. Mao na atong pilion nga kandidato mga par nga mutabang gyud sa tuwa, og dili ta magpada og ayaw mo pagpada sa kwarta sa politiko mga par, nga abi kay gidagaan, abi kay gipalit o atong boto og pila ka libo, unya mo botar na ta nila bisan dili sila maayo, bisan wala ta makauyon sa ilaha kay tungod na sa kwarta. Ayaw mo padaan na mga par, kay kanang pila ka tuig nga mag-antos ta.